Amen. Palihog manglingkod. Kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Ang Ginoo mingon kang Moises, nganong nagpakitabang kaman kanako. Sultihi ang mga Israelita, papadayuna sila sa unahan. Iisa ang imong sungkod ug ipataas ang imong kamot, ibabaw sa dagat, aron mabahin kini ug ang mga Israelita makalakaw sa mala nga yuta. Patig-ahon ko ang mga Ehiptohanon, aron gupdo nila ang mga Israelita, ug sa ingon, kapasidunggan ako sa akong kadaugan, batok sa hari sa Ehipto, ug sa tanan niyang kasundaluhan. Kung mabuntog ko na sila, mahibaw-an sa mga Ehiptohanon nga ako ang Ginoo. Unya ang anghel sa Dios naguna sa kasandaluhan sa Israel, mibalhin sa likod. Ug ang panganod nga daw haligi, mibalhin usab ngadto sa luyo nila. Ug nagpahimutang tunga-tunga sa kasandaluhan sa Ehiptohanon ug sa mga Israelita. Busa, dito ang panganod ug ang kangitngit, milabay ang kagibhiun ug ang kasundaluhan sa Israel ug sa Ehipto, wala magkaduol sa tibuok gabii. Unya giisa ni Moises ang iyang kamot, ibabaw sa dagat, ug ipasibog sa Ginoo ang dagat, pinaagi sa kusog nga timog nga mihuros sa tibuok gabii. Nabahin ang tubig, ug nauga ang taliwala niini. Ug miagi niini ang mga Israelita. Sa isig kakilid nila, nahimong daw duha ka paril ang tubig. Gigukod sila sa mga Ehiptohanon, subay sa ilang giagian sa dagat. Sa wala pa moabot ang kaadlawon, gikan sa kalayo ug sa panganod, ang Ginoo midungaw sa mga kasandaluhang Ehiptohanon, ug gilisang niya sila. Gipagahi niya ang pagtuyok sa mga ligid sa mga karwahe. Busa, naglisod sila pagpadagan. Umingon ang mga Ehiptohanon, "Mosibog kita, kay ang Ginoo nakig-away kanato, dapik kanila." Ang Ginoo mingon kang Moises, "Iisa ang imong kamot, ibabaw sa dagat, ug mutikyot ang tubig, ug matabunan ang mga Ehiptohanon." Busa, giisa ni Moises ang iyang kamot ibabaw sa dagat, ug sa pagkabuntag, nahibalik ang dagat. Misulay ang mga Ehiptohanon sa pag-ikyas. Apan, nasugat noon hinuon ang tubig. Mibalik ang tubig, ug natabunan ang mga karwahe, ang mga tigmaniho niini, ug ang tanang kasundaluhan sa hari, nga migukod kanila hangtod sa dagat. Wala gayoy usa nga nahibilin. Apan, milatas ang mga Israelita, agi sa mamalang yuta, taliwala sa dagat, ug sa isig kakilid nila, nahimong daw duha ka paril ang tubig. Niadtong adlawa, giluwas sa Ginoo ang katawhan sa Israel, ug nakita sa mga Israelita ang mga patayng lawas sa mga Ehiptohanon nga nagbuyod sa baybayon. Nakita nila ang talagsaong gahom nga gigamit sa Ginoo batok sa mga Ehiptohanon, ug nangahadlok sila sa Ginoo. Misalig sila sa Ginoo ug sa iyang sulugoon nga si Moises. Unya si Moises ug ang mga Israelita nag-awit pahinungod sa Ginoo, miingon sila, "Awitan ko ang Ginoo, kay dako ang iyang kadaugan. Gipanlimbuad niya sa dagat ang mga kabayo, ug ang nagkabayo
niini. Ang pulong sa Ginoo.